Hello guys and welcome back to my channel. This is your DJ Bea Bundat of 103.9 IFM. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please do click the subscribe button and ring the bell para po ma-notify kayo sa iba pa nating mga videos in the future. For this video po, may makakasama tayo and for sure, iba sa inyo ay kilala na siya. Wala nang paligoy-ligoy, please continue watching. Pati cellphone ko mabutangan guys. Apay nga gil Ilocano ka dito nga vlog, you'll know later on. Kaya mo nga sa 100 ka Ilocano no, vlog ka. Tagalog, when Grabe ka. Peking yung Ilocano gayam daytoy. Ala! Grabe siya! Haamot syempre kat mostly dagiti agbuy-buya gamin kat handamot nga makaawat ti Ilocano. No, Pilipino di kakadwa ag Tagalog ka. No, puraw ti katwa pag Ilocano ka. Baliktad. Tataka lang nga ng Ilocano, kapula kanya. Haamot Okay guys, it's him! First of love all languages. Ayan, isulat ti kadwa tayo tatanga vlog ko. Agpay tuludak nga agawi DJ Balay. Yes, Yun na ron ng adamot isulat. Say hi. Hi. Love all languages. But I love Ilocano more. Apay. So ti, una nga nasursurok na pagsasarok. Apay man nga tawang ka nga sursurot ti Ilocano. 6 months. 6 months pa lang? 6 months. No. Apay ka, 6 months? I mean, after 6 months, makaso ako. Ay, after 6 months nakasurusuro ka nyo. Yeah, Kaano ka nga nag-start nga nagsurusuro? Wala na nga totally nga nagsursuro. Oo. Na-pick up ko lang. Why, of all languages, apay nga Ilocano? Da na-assign ng EJ La Union. Oo. So, ti bukod na nga pagsaso EJ La Union. So, Well. ti traditional nga lengguwahe da. Oo. Iso ti mga ko nga kanayon. Apay, ano ba ti narami ko dyan la Union hindi? Nagbali ng consultant ti city government, ti San Fernando, tapos provincial government ti La Union. Oh, Consultant La at ti Union. education. Ni man ka nga hangkapay nga napan ni Jay nga unog nga Ilocos. Sur, Ilocos Norte. Nakabanat. Inugtoy. Pasyar lang. Inugtoy. Pagudpod, Iso na dyan video. Batak, Banggi, Bigan, Ni tapos nakadaday. na parang kijay Cagayan, Tugigaraw, Santa Ana, Alam ka aadaluman nga Ilocano nga ang Bubon. Bubon. Hanapay. Wala na. Bye-bye. I get the joke. Naadalom din dyan bubon. When? Alapay. Bye-bye. Bye-bye. Nadalom na tama. Nalan. Nung ano ti naadalom ti noon-unag nga Ilocano nga amo. Ikit. Ikit. Paano That's una? the original nga anti. Uy. May makanta nga uso sa rin. Anti. Oo. Nada. Anapa. And then, Alikuteg? Naalikutog. Alikuteg. Ano di dyan? Dapat may satak na Anya? Day. Tir-tiritir? No. Agitiritir. Agtir-tiritir. Agtir-tiritir? Dayjay? Ano kailang saon? Twisting. Like, agtir-tiritir tidilam. No. Ilocano ka, no, English ka, or... Ano rin, ti imbagam idi Daringon mo. nagkitahaan dapat di Daringon. imbagam nga kwakas lang association na nag-Ilocano diyan. Timpuyog. Timpo. Timpuyog. Nakita nyo man guys, Timpuyog. pasensya kayo na ko pa amuti timpuyog. Mabalimmat nga, gunglo. Gunglo, wani sa ti Gunglo. siguro ti sumawatak di gunglo. Gunglo, timpuyog, asosyasyon, Grupo. grupo. Apeng nga na dahil ito 50% off. Explain! Iso natin konduktor ko. Sikat yung mag-explain ta, sikat yung bakit ti taxi. Apay Okay, ito ti 50% off. Iso nga ito ti 50% off ta agblog ni Fert ti kasauna ti dapat maramat nga sao ti Ilocano. So Kaya no, handa nga yung Ilocano, awan ti discount na. Awan. Ay, No, true. no kunada nga, ay Tagalog po ako. Okay. Sige, agbayad ka. Hindi, full. Full payment no pa. Apay lang nga oras kayo nga rin mo. Actually, everyone, like, Remork like, kami. 50% discount. Amin. Amin. Amin.
Nung ana-ana makunam ka dagiti Ilocano nga no agkikita da katagdag Tagalog da lang taura ang aga-amuda mo na nga Ilocano. Kasi nga, Jack, maawatan mga pa nga kasi JTR Ramidan da. I mean, para kanya awanti dakas na no agsuoti Tagalog nga. Oo. No Ilocano ka, tapos Jake kasasaom kat Ilocano nga pulimat lang. Pag Ilocano kayo last time, di ba? Napintas da ito nga pagsasoo, apa yung madita kayat nga agsoo. Ilocano. Sa bagay. Napintas and shock. No ada Jay Manila talagang may iliwak ti Ilocano. Pagsasoo so nga no ada ti maranaak nga Ilocano nga tao. Kasaong ti Ilocano. Wen kaso ti Ilocano. No adak ditoy kay Ilocan 1 or no adak ditoy Norte. Kanayo nang agid Ilocano. Pag isistayam tatta. Manila ken Mindoro. Matamag kumangayam anat Jakamon nga Talaga Ilocano. taga Ilocos kanya. Mm. Anat invest Wen nga. anat. Anya. Anya wen. Anat. Anat ti pintas na ti. Anat Wen. pinat. Walnut. Coconut, cashew nut, anat. Coconut. Anat ti pintas na ti Ilocano. Para kang ka. J kultura kas J or what? J language. J language. Wen. Well, ado ti vocabulary no na nga awan iti sa baling nga lengguwahe. Kas pangarigan very specific dagiti sarita ang may panggap ti bowel movement. Kasla kumain. Kasla kuma ada ti tabel, di ba? Oo. Ada buris. Ada suyot. Ada oo. pultit. Kasla kumain. Ada iris, di ba? Oo. Kasla jay Jay- naangot ko ma. Anjay taki. Nagado ti pagpilyam na soo. Wen. English, may isa lang po or Or S. Or shit. No. Or crap. Hindi Tagalog Tatae. duwa lang or talo lang. Well. Yung Ilocano nagado. No. Tapos- naangot ko. Ayan, naangot, naangdod, nangpep, nalangsi, narangsi, nya pa eh. Ado. Nabangsi. Nabangsi. Nabangsit, naangot, nagado. Ado nga perpernian niya. Yan agsisinabali timining. Diba? Very specific. Iso tinagustuhan. When Usually iso ti number 1. that's my sa. That's my isa. And Iti ka. may kadwa, ayun mayan. May kadwa. May kadwa, very flexible taga jay sa ungay. For example, turog, makapaturog, aging tuturog, pangturog, or naturog, maturog, nakaturog, di ba? So, nagado ti variations ti may sa nga root word. Oo. Iso nga very flexible iso na. And Anya. also efficient iso na. Kas pangarigan. Papanamon, may sa nga word dayjay. Wen. Nga may sa nga sarita lang dayjay. Papanamon. Ngam no Tagalog, saan ka na pupunta? Ilang words na yun. Yes. Or where are you going? Where are you going now? 4 words. 4 words. Ilocano, may isa lang. Papanam. Papanamon. Sa bagay. Papanan. Naggapuam. Yeah, nagapuam. 1 word. Yung Imbis nga, English, where- where did you come from? Well. Where did you come from? 5 No words. Tagalog kung Tagalog, saan ka galing. 3 words. Oh. No Ilocano very simple. word. When. Uray atid dog. May isa at least lang. May isa lang. DJ lang So, syllables. efficient nga lengguwahe ti Ilocano. Since di ba inadal mo mati nagapuan na ti Ilocano nga language, di ba? At agamin di kapadpada ng sao. If I'm not mistaken, Indonesia. Ti Ilocano may isa nga Austronesian language. So, ito ti kapada nga na lengguwahe ti Indonesia, Malaysia, Hawaii, Brunei, New Zealand, Tahiti. Aming dagitoy nga pagsaso kat party Austronesian language family. So no mapan ka ija Indonesia, adalata mangagmo nga so nga kasla Ilocano. Kasla Ilocano. Like for example, in Malay or Indonesian, their number 2 is dua also. Twin. And their 7 is pito. And their siyam is also siyam. Walo is also walo. And 10 imbes nga sa nga pulo, sa pulo. Sa pulo. Yung basit lang ti difference na. Win. Tapos mata Ilocano di ba ruwar, kanyata kelwar. Basit lang ti difference na. Jalan dito eh. Dalan. Kanyata jalan. Jalan.
So, agpaisulti pa ba na? Manutaw mo, hindi nakasurusuro ka gayam. Tilo ka? When? 24? Titawan ko, di damdamak ngayon may dito yung Pilipinas. Oh. Ano nga tawon, DJ? 2010. Awanti amok pulos iti 2010. Hi guys! Madamamot kami nga at vlog isuna for his channel, which is... Love all languages. Oo, so please do subscribe DJ channel na Love All Languages. Di Facebook mo? Love all languages. Love All Languages. IG. Love all languages. Charot. First underscore M. After dito, ipapanan nyo pa yung ay. Pang kami birok ti babae. Nga pasahero. Kin lalaki nga pasahero. Oh, okay. Kung tasya kat agawid ako naklang agbirok ti lalaki. Nga pasahero. Uray ka, nasingot. Oray magbag na lang. Nasingot mo to. Alam mo makakita ka nyamin. Di ba? Ano ti? Kuna ni Ryan nga, dagiti taxi driver ka. No, yung panaso na ijay bandang ano? Balakbak or La Presa. Aduti madalanan na or aduti makita na nga taxi driver nga agkutkuti. Ay, Taxi nga agkutkuti ta dating duwangan. Wen. No, parbangon niya. Nagsaya at yun. Agbalilak sa nga taxi driver. Indes nga agmotel. Taxi lang taxi lang tayo. At least libre. Awan ti bayadaw. Hala, Jay, edit nagti-taxi. out ko nga ta di. Malagip ko ada kayong tipay na. Yung ba't umanay ni Jay? Umanay deta, apo kat agad na ito. People are flexible nga rin ako na. May nagdependenti position siguro. When. Malagip ko. Dito ti last question ko baka makaabala kada kayuan niya. Tama, okay lang. Favorite Ilocano word. I think one of my favorite, may sa kadagiti paborito nga suot, ti Ilocano kad, salimot-mat, and also sampitaw. Ay, kasamsampitaw ka. Kanatang sa limot yan ko nga amo. Kasla nakirmat. Ay, nakirmat. Naling agidulin ti kwarta. Nasa limot. Ni aladya man ang mudeta. Thrifty. Win. Amo nga mo tahang ka nga thrifty. Ano Gastos ka nga, gastos niya. Amo na tayo Ilocano. So, and guys, subscribe kayo mo sa channel ko DJ Bea Bundat, Facebook Bea Bundat, Instagram Bea Bundat, Twitter Bea Bundat. Bye. Thank you very much for Thank you. Ang Agyaman at unay kayo amin. Oy, ag Ilocano ka sa paminsan when agil Ilocano ako sigap pang panunutot tatay. Alang nga rod, guys, agyaman na manon kung ka, tasapay la ko man dito sumarsarunong to nga vlog ko akot Ilocano. Bye guys, agyaman na mut kada kayo nga nagbuya, sapay la ko mataag subscribe kayo mut IJ channel ko hanyo nga liplipatan ano ti when channel yo? DJ Bea Bundat, DJ Bea Bundat. Facebook Bea Bundat, Instagram Bea Bundat, Twitter Bea Bundat. Wow. Thank you. I'll see you soon. Bye. And bye-bye here.